Gisulod sa dakong baha ang usa ka barangay. Ang mga tawo naninggit og nanagan ug nangitag kaluwasan. Sa laing bahin, nahinumduman sa usa ka tawo ang pari sa ilang lugar. Dayon iya kining gibalik ug miingon, "Padre, kusog na kayong tubig, kinahanglan na ta manghawa diri. Kung maglangay ta, maapil tag kaanod, guyog na ko ug banagan na ta." Dayon ang pari, kalmado nga mitubag, "Dako kayong salig sa Ginoo, kabalo kung iya kung luwason." Kay wa gyud sa naminaw, ang lalaki miuno nagdagan. Sa wala madugay ang baha misulod na sa simbahan, hangtod nga mitupong sa hawak sa pari ug ang pari bitungtong na lang sa lamisa. Taod-taod miabot na usa ka kalbo nga gasakay sa gamayng bangka ug miingon, "Padre, ingon sa mga tawo napakadri unsa pa imong giulat dra? Sibat na, sakay na diri." Pero ang pari galingo-lingo ora ug miingon, "Salig kay kus Ginoo, kabalo kong manhi siya aron luwason ko." Nihawa na ang bangka ug ang tubig ni padayon sa pagsaka hangtod nga niabot sa atop sa simbahan. Ang pari mikatkat na sa atop ug nagpadayon sa pagampo. Gahuwat nga luwason siya sa Ginoo. Sa wala dama miabot ang usa ka helicopter aron sa pagluwas kaniya. Naghagbong ang mga rescuer ug hagdanan ug miingon, "Padre, saka na kung gusto pa kang mabuhi, ayaw na paglangay." Pero sa gihapon, ang pari mibalibad ug ang helicopter ni palayo na lang. Kay ang pari di man jud mosakay, pinutol lang ang milabay ang simbahan at tabunan na sa tubig. Ang pari gaantos na og hapit ng malumos. Tungod kay desperado pa siyang mabuhi, siya mihilak ug misinggit, "Ginoo ko, giwalit tikas katawhan ug akong kinabuhi gitugyan ko kanimo. Pero nganong wala ka miabot aron sa pagluwas kanako." Dayon dunay tingog mitubag kaniya, "Anak ko, gisulayan tikas pagluwas tulo ka beses karong adlaw. Primero niabot ko isip usa ka tawo nga mapahimangno kanimo. Dayon isakay ko bangka. Katulo nagsakay na gyud ko helikopter. Pero imong gibalibaran ang akong mga tabang. Sultihi ko kung saon pamanti ka pagtabang." Usahay ang ato mga pagampo dili moabot sama sa usa ka himala. Moabot ra ni nga samag usa ka oportunidad. Ug kung ato balibaran ang maong mga oportunidad, posible nga maunahon ta atoy tubag sa ato mga pagampo.